ka-adventure, mga kanina atong gari ang Panginabuhi sa mga Bol-Anon kining operator of Backhoe ka-adventure. Oy ka. Dugay na ka sir, dugay na ka nga operator og Backhoe. Mga pila ka tuig sir? Napo ka tuig. Pila imong kadlawan sir? Pera. Mga abot kag 500. Pila imong bata sir? Upat ni misis. Asa nagtrabaho? Asara. Okay, adventure ato makita ang Panginabuhi sa Bol-Anon kining operator og Backhoe ka-adventure. Karon tataw ka-adventure atong hangyon si sir nga mo sakay puta sa Backhoe unsay forma ka-adventure kay kuan sila sa bunbun karon ka-adventure kay ilang okay ka-adventure. Mag-adventure at karon sa Backhoe ka-adventure. Makita ka-adventure. Ka-adventure at karon sa sakay na karon sa Backhoe ka-adventure at makita ka-adventure.
pangabuang mga bunbud ka adventure nya gisakay sa dump truck ka adventure. Ato makita ka adventure ang Panginabuhi ni sir. Kasi nga na to sir, Roy Bisidas. Okay ka adventure, nagkaroon si Sir Roy Bisidas, siya ang operator sa Backhoe ka adventure. What's up ka adventure, ako karon diri sa Barangay Bulilis. Ato karong gikuan ang operator sa Backhoe ka adventure. Kini si Roy Bisidas ka adventure. Adventure at ang pagkaliban sa itong Bol-Anon ka adventure diri sa Bohol. Kini operator o Backhoe ka adventure kini si Sir Roy Bisidas ka adventure. Siya ang operator sa Backhoe, mga 10 years na siya ka adventure. Department Public Works and Highway ka adventure. Unya programa ni Congressman Aris Aumentado. Among kinabuutanan o mayo kayo nga congressman si Congressman Aris Aumentado ka adventure. What's up ka adventure, na karon sa Barangay Bulilis. Kining pag ayo aning karsada gikan ni sa Barangay Gabi padung sa Barangay Bulilis, Los Angeles o padung sa Bayungan ka adventure. Simintohon ka adventure para sa tourist attraction sa mga kuan ka adventure, mga tourism sa mga kuan kanang mga nindot nga mga tanawon sa Bohol para mga turista dali ra nga pagbiyahe ka adventure kung simentado na ang kalsada ka adventure. Salamat kang Congressman Aris Aumentado, siya ang nagdumala aning na proyekto ka adventure under ni sa DPWH sa Department of Public Works and Highways ka adventure. Gioperitan ni Sir Roy Bisidas ka adventure. What's up ka adventure, atong gyari ka Panginabuhi sa Bol-Anon ka adventure, kining operator sa Backhoe ka adventure.
Adventure, manginaot ko, nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagan nga video. Dagang salamat ka Adventure, God bless.